Lamiag na ato Injil, uy. Ala, naanangawat sa kuduryan. Okay ra ka dira? Okay ah. Hoy! Ala, nasinjik. Takura kuduryan ba? Pwede na yun ni Harpy sunod si Mana. Bantayanan baya kayo ni. Kay karon paraho na. Dagka na kayo kawatan ba? Kunya, nag-aabot na ba yung tayo sa tirada na to doon? Ay, unsa pa man day kita ka na mga durian inchik ko. Naghinog na yung mga durian ba? Kay tagko naman. Ang problema na to ane, unsaon to pagdiskarte na malipat na to siya. Ay, ako'y bahala na. Kay ibaw mag-isya sa kong pagon, ako siya ipakita niya. Ay, tama, hilig ko itong chika si Inchik, no? Nya, diyan sa mundo ha. Tuon sa ako to kung pagumangkon. Sige. Hangina jud magtambay diri uy, makarelax kaayo ba? Asam pang taon tong bayhan na to ha. Ay, toro, nagduyan-duyan. Jel, alis sa rago dire. Uy, saman, kabalong nagpahangin ko diri Alis sa ba kay nami sugo si mo ha. Ay, sumuka uy. Unsa naman pud na? Basin damayo na pud ko niya sa iyong kabuang ha. Dili lagi. Alis sa ba? Ano ba? Gaya ni mo eh. Agot yung mga tahanan ni Oh shit! Unsa naman po'y tuyo ni mo sa kuha? Ay, lamig ikaw og durian ron ba? Anya, og lami mo ka og durian? Diskartihin si Inchik ba para malipat? Awa lagi, naanap na yung mga kabuang ba? Ano ba sige reklamo dira? Asa naman to yung gingo na nasa pagkumangkon, dugay makay niabot, kapoy na kasigulat di ba? Na, sinasuguan pa to siyang mama ba? Lamin na kay kaog durian ba? Bantay na to sa kuwalong dugay kay niabot yung pagkumangkon niya. Unsa naman ni diri sagbutan naman ni. Nakabari durian nan sa highway. Kalagot yun ni mo, ikatul na kay kung lawas ba? Ay na sige reklamo dira kay hapit at mabot. Tara. Na sila diri oh. Dugaya po niyo niabot eh, lamok na namin dali ba? Alangan, dahil kay pagkasabto na kung pagumangko no. May gani kay ni Kuyog. Oo niya, padiskarte na Inchik dito, kay gutom na kayo ba? Lamay kay kaog durian. O sige, ako'y bahala kay Inchik ha, pero bahini ko ninyo. Ay, way problema na. O sige, dinaan mo ha. Uy, tara si Inchik oh. Kuya, wag hairstyle ni Inchik ko, mura magitilaag kabaw. Hi, Chik! Uy, nausa ka tini ah. O, tara, gito sikitaan na si Inchik. Nya, kapit juga aya na to. Saman, tara na. Tara. Oh, asan tong isa? Na, asa dito? Na, tuwara oh, naguna-una, mura magkaabot. Hoy, lagu sa pangura, tabangin ako din, hindi na ako mabot. Na, mao na ron, nagunauna, di man day kaabot. Tara. Agtuon na to ta. Oh, tanawa lagi. Alsa ako be, kaya ako'y kuhanin durian. Taong ka na mo. Lamiag na ato Injil, uy. Ala, naanangawat sa kuduryan. Okay ra ka dira? Okay na. Hoy! Ala, nasinjik. Nga anong ibilin mo kanyo, day? Balik ako na dyan.